Good morning mga igsoon. So, yan po kita. Glory to God. Salamat sa Diyos. Nga kitang tanan. Nga bisag unsa man natong trabaho, kitagaan kita mayong panglawas. Kay kung wala kita tagay mayong panglawas, dili gid kay kita kalihok. Sa karon mga igsoon, ani ako. Kay maayo man ang akong panglawas, nga gihatag sa atong buhi nga Dios. So, naglimpyo ta sa gilid sa atong mani o mga gilid sa atong mga saging. Kuha din nato ang mga dahon mga igsoon, kay kining dahon mga igsoon, kung atong kuhaon ang mga patay ani mga igsoon, ang iyang unod maayo pod kini mga igsoon. Kay kaning mga daan nga mga or mga laya na mga dahon, mao man na siya ang kamangan sa mga mananap, busa nga ato gid siyang hawanan mga igsoon every time nga naa siya'y may yelo. So mao ka na nga pangwaon nato na siya mga igsoon. Og ingon man kining mani mga igsoon, mao gid ni siya ang disadvantage o advantage sa mais. Kay ngano man mga igsoon, ang mais pwede nato siyang isprehan sa chemical nga para sagbot. So mo na nga mga igsoon nga mas kuan lugar ang mais maayo kay maisprehan nimo ang tibuok kamaisan, while kaning mani mga igsoon mao ni siya nga among gitanom, mga pila lang ni siya katudling para na lang nga natay makaon. Kay lisod siya mga igsoon at timanang kay di siya pwede isprehan og chemical para sagbot kay mamatay ang mani mga igsoon. So ang atong buhaton sa mani mga igsoon, ato gid siyang hawanan. Pero karon mga igsoon, makita ninyo na ay mga sagbot sa tunga, dili na nako siya mahilabtan. Kay ingon sila katong naanad ng pananom og sa mani nga dili daw siya pwede nato tandugon pag namulak na siya, busa nga dili na nato makuha mga igsoon, sa gilid na lang sa mani atong limpyuhan ug tanan mga gilid sa mga mani o mga saging ato na siyang hawanan mga igsoon. Kay inana gyud ang pag-atiman sa atong mga tanan mga igsoon. So mao na mga igsoon nga kita pasalamat kita sa atong Dios nga buhi gyud mga igsoon. Kay dili gid kita makatrabaho bisag unsa ka na nga trabaho, farmer man or opisina man, construction man, or unsa nga gihatag nga gasa sa Dios nimo nga mga trabaho or negosyo man, dili gid kita ana makalihok kung dili maayo ang atong lawas. Busa mga igsoon, all glory to God, pirmi gid nato pasalamatan ang Dios sa tanan-tanan mga igsoon, nga kini yung una nga maayo nga atong panglawas aron nga pirmi gayud kita makalihok sa atong trabahoon. Apan mga igsoon, sige ingon na nga sa Proverbs chapter 4 verse 10 nga magpinapulan kita na mao gid kana ang makapobre ka nato. Busa nga maglihok kita mga igsoon sama sa usa ka farmer, mga ka-farmer. Kung naa kitay mga tanom, libre gayud ang tanan natong mga pagkaon diri, saging man, pinggalaman, maniman, o unsa pa kana ang atong gipang tanom diha, libre ra nato siya makaon. While kung dili pa kita magtanom na mahugtan gayud kita. Pero dinhi sa farm, di gid kita mahugtan basta kugi lang kita. Apan mga igsoon, karon kigitagaan man kita ug maayong panglawas sa Dios, dili na sad nato siya abusahan. Kay kini ra ba atong pamatasan mga igsoon, mintras maayong lawas, hala sige, bisang kapoy na, go go go. Kay inana gid kita makatrabaho mga igsoon, gusto nato humanon dayon. Apan ang Dios mga igsoon, wala nagsugo ka nato na dili kita magamping. Kung dili magamping pud kita sa atong lawas, kung paminaw nato na di na nato makaya, mundang na sad kita ug mabalik na pud kita ug maayo na pud ang atong ginhawa, ampingan nato ang lawas. Maura gid na ang atong buhaton, pag-amping sa atong lawas aron nga dili ta magkasakit, aron nga maintain ang atong pagtrabaho. So mga igsoon, kung dili nato bali-balihon ang kining atong pagtrabaho nga bisag kapoy na, padayon lang. So mag-unsa man na nga ang imong paghunahuna nga dali mahuman
unya ikaw magkasakit. So mas maayo to nga ampingan nato tong lawas kay tuloy-tuloy atong trabaho. Wala gid kitay katapusan, adlaw-adlaw makatrabaho kita. So busa mga igsuon nganong maistorya nako ni. Mga igsuon kay kini atong hunahuna paspas pa kay mga igsuon hala trabaho gyud. Busa nagian ako mga igsuon na bisag maulanan na hala padayon kay gusto gyud kay para nako happy ko sa akong gitrabaho. Apan di ay mga igsuon wala na kita nagamping sa atong lawas. Busa mga igsuon ato gyud paminawon dili ang atong hunahuna ato lang paminawon nga gana kayo itrabaho kun dili atong paminawon ang atong lawas kung okay pa ba. So kung dili na okay, pahulay, balik lang dayon kung maayo na pod ang atong lawas. Basta mga igsuon, isip kita mga ka-farmer. Kita mga ka-farmer, mao na ang atong pag-amping sa atong lawas. Ampingan gid nato para nga wala pud tay absent sa atong trabaho kay nag-amping man ta, sumayo ang atong panglawas. Pirmi lang kita mag-ampo, sige lang kita pangayo og maayong panglawas apan wala pud kita mag-amping, wala kita sugua sa Dios nga dili kita mag-amping. Kun dili ang iyang giingon magtrabaho kita. Pero wala siya nag-ingon nga patayon nato ang atong lawas sa pagtrabaho. Busa tuloy-tuloy lang trabaho lang kita mga igsuon. All glory to God. Pirmi gid kita magpasalamat sa atong buhi nga Dios kay siya anaa nagahatag sa atong maayong panglawas, taas nga kinabuhi. Ug ingon man nagpatubo sa atong mga tanom kay kun di pud na niya patubuon ang atong mga tanom ay wala gihapon na ang atong pagtanom. So mao kana mga igsuon nga magpasalamat kita gitagaan kita niya ug maayo nga mga tanom, maayo nga pagbunga, mao na ang atong pasalamatan. Ang atong bunga, maayo gayud kini makaon kini nato or ang uban ginegosyo apan sa amo mga igsuon kaning mga saging amo lang kining gipanghatag sa among mga kaigsuonan apan kung naapoy mopalit so ato pod baligyaan kung naapoy mangayo so ato pong tagaan ana ra mga igsuon. So busa mga igsuon kini ang tibuok namong yuta mga igsuon amo kining gitamnan og saging pero ang among main gid ani yellow corn gid siya mga igsuon. So mga kilid amo kanang gi tamnan og saging so niambot na siya og 150 kapunuan nga mga saging mga igsuon ang tibuok. So bisag unsa na lang atong natanom dinha ug ang mani nagtanom lang kami para kaon ang prutas so amo nang gipangtamnan na mga naay rambutan pero pila ra pud kapunuan nangka mangga nana mga igsuon so para kaon lang gid siya. So mao kana mga igsuon nga ang atong mga tanom libre ra kana natong kaunon dayon dili pareho mga igsuon kung dili kita magtanom nga mopalit pa kita. So kung wala kita ikapalit na di kita kakaon apan mga igsuon diri sa farm kung magkugi lang ta makakaon ta pirmi sa libre sa atong tanom. Busa nga all glory to God, pasalamat kita gitagaan kita og mga tubo nga maayo sa atong mga tanom. Og daghan kaayo dili walay katapusan atong pasalamat sa atong buhi nga Dios kay siya gyud pirmi nagpanalangin sa ato kay kining atong lawas mga igsuon kung tanya panalangin ni pang lawas na saon pud nato magpagtanom mga igsuon. Busa bisag unsa nga trabaho dili gid ta katrabaho kung dili maayo nga atong panglawas. Busa mga igsuon all glory to God. Pirmi kita magpasalamat sa tanan oras, minuto sa atong kinabuhi. Busa mga igsuon, Jesus loves you and I love you all. Bye.